ba na yung mga dispanas na? Dato dai si ino wanita tos ano. Manang kay sinang timi wa naman. Di, pila may suho na dito. Kasi nag-ingon na ito na ako. 3,000. Ilan mo nag-ingon na ako? Maupod na. Kasi ba't nag-ingon na ako nga natin yung 3,000? 3,000 oy. Mahalas 3,000 oy. Grabe. Grabe ha. Wala ako nung unsa Wala dahil. ka panundong ni sa kanang mga kwartahan. Oo, gani. Nga ka na pong agi pangayuan kay yamo pod. Mas din pa gani kwartahan. Basta party mo ka party mo ka na kaluwasan sa tao. Di ka makaluwasan mo katawag nang bayran di ay. Kung sa unong ikon po mo tayo dyan dito pa pangadyan. Labog. Oo. Kaya anong kamahal? Ilan naman ang ideya. Sa unong. Mahala pod eh. Lisod din tao nagkukundan. Ay, pareho na na, puro hinabang rin taon. Mahal gani kay na itong mayor nga mutabang. Kaya diyan may nakaingon akong iduo ng mayor kay nagisulod na ang kuan. Kay kuan na gani yung nanay. Kung maulagi na, dawan tukuron. Wala yung mga dispanas lang. Kanang di ka mahal. Sila na yung data. Si Namapina. Namapina. Oo. Sila ba na kamo? Namapina. Oo. Di ako na nagpresyo ko. Ano ba na sila Matay. nagpresyo? Basing 4,000 na bali. Ano ba yung pangita? Di uso naman na. Pangita na. Kailangan mong guyuban pag namuhatag katong ay kwarta. Ganang porta. Okay. Walang punta. Ano Okay sila na to. buwan? Sa nakatilaw na, ayaw na ako, hindi mo na yung presyo mo nga naman ako. Hindi mo na yung presyo ko. Ilan ang presyo. May ano. Bili o po nila ng tao na itaon. Nga nga ni. Arang, naghahanan ng mga di bisag di ka mao. Zaman ka, kay kwarta. Zaman, sige lang mag-duwit ba? Ikaw mga dili po ko Bumit mga kita itong liso. Dadong pa ninyo 2,000. Ikaw mga dili. Ikaw, mag-andaw ko sa pag-dismail. Kay way mga di. Di ba ko? Sige to na. Di ko na. Boy, bahala. Buhay pa yung buhay. Oh, si paring bintoy. Oo, mga silang Hindi grupo. mo Siguro ariya. mga gindoso po nililit. Bito, ikaw rin Sinang ang daddy. Maupod. 3,000 po. Nakatulungan din sila dami. Sinang daddy Hindi mo na. na laging panapi nila. Hindi mo na. Pero alam man dahil kay. Isa naman ang Kato pa sa ninaon. Ang risa. Kato sa ninaon. Hatag mo, ano nga naon mo, hatag mo manitag tabang na ng tanaw na ito mo kasi mahimo. Dapat nang ingan ng mga diktatay. Muingo naman nga atsaw ni naman kay tabang ka Okay, mo nga. nang iampo ang maluwas. Ana unta. Hindi mo na laging panapi nga. Ilara na no, nga pana ilara nang Sa una na kayo tangkog dira. sa ra ba na sila ingan na Butaw. Kana kay pabayaran na di na nasa Ginoo na. Kaya ang Ginoo din na. Panapi rin. Panapi na. Wa na sila sunod sa taas. Kaya ang kuan sa Ginoo. na ingan no. Ug tinuod kang mutabang ug muluwas kasi sa katao. Di man kamo pabayad. Ayaw na ayaw. Ang litan mo ibayad, di mo maluwas ng tao kay di mo ampuan. Ay way ibayad. Awaan na. Ano mo na? Panapi kanang kuan din eh. Kanang may ningo na. Mahala na ka. Naningo na ako. Ako ko yung sarado na. Ano ba nang arang mga mahala? Ano na kung be? Pananay ako ba pangad yung sumal, yung bungkus sa kausa. Kana. Sila. Kana. Usahan mo na Kana. tanan. Basta ako na na. Ako na tanan. Isang kuang na. Ako na siya kuan kamo ko ni. Pwede na. Hindi ra imong kuang. Yung bunga naman ang mga di sila magansis adlaw. Nga na, hindi ko na ba naura? Huwag tagpilang adlaw ron. Ang trabaho. Ransing mahala na isang Daw, bang adlaw ra ka lang, hindi ko. Sa iyo ka. Tinuod ba to na ingon ako to. Kung tan-aon sa dahil, tinuod ako na. Nandog na lugar ko sa dad, tapos taga. Nga pa gani siguro ibayad po na ito kuan, nagmisa dadto. Ano nga man? Naman? Pila mo dai kwartas punduan eh. Palakaw na ninyo na ikaw may mukan. Ikaw may makabuhay. Wala ginatag ang kwartas pundungan nagsulusit nangulikta man sila ginabang si Mirna og si kuan. Inya Di giapil na malamang kuno ni pundo ko.
O giapil na lang. Apil nas pundok kay di man na minyo, di man na matawag minyo kay human sila kasal, di ba? Tawag pa man nagkaubang nanay kay wa man ay minto sa ako. Ang kanang nikubot kuno sa Di siya pundo. Minyo di tawag ana. Asawa niya. Ipon-ipon naman na. Kailangan kasi na Kung may kasal. Gairgo pa man kuno kay ila kunong gibasihan si Isko. Di mo kuno ulit tao ay anak ko anak ko maski na anak ko kasal. Mo lagi? Klaro to baji. Tara. Nanay. Di mayo. makakuha na Naan siya sa pantawid. Mga yung mas ko manabang mas pantawid. Yaman niya sa pantawid. Para. Arong tawag ito nila. Nagkuan sila dito. Hmm. Sabutan lagi nga apel na lang si Isko. Ikaw may siya sa pantawid mo ka na siya. Kana na ba si Isko? Diba? Kana na ba si Isko sa buhi pa. Dong. Ug na ay mangubra dire kay si nanay na apel man. Ana. Ang si Ato Isko mo. ay muhatag. Oo. Ikaw Kasi nung si Isko muhatag ni para sa kang nanay nga katungod. Di na mayroon maapil si Isko. Adele. Dili. Mura. Ingon po si Gato. Puro kanina. Kita akong gingnan. Dili. Kaya yung Teka. siya may tawag kay patay naman. Kamo may mo. Nagtik. Oo. Iko ana. Apil nga si Iko anday di man na minjo Nagtik ha. sa bahay. Di man ko na legal o katong basihan katang kasal. Di man kasal. Kulurum na. Wala ko mo. Di, tuwas nagtudukuyo ba? Tudukuyo. nag-ipon pa po sila wa man. Ganipon. Wala na abti na ho na. Makakuha mo na. Kaya naabot ni abot mag mga bugas pero bang kwarta na. Ikaw may makuha Okay, na di na. ko Kaya kwarta. Na manunta na. Naday bugas injo. Na ay mga bugas na yun. Kailan pud ka kilo? Diyan may Pantawid. Nakon ba sa pantawid? para siguro. Pantawid. Nandiyan na. Kwartaan eh. Kwarto. Gamo sa Ano panas ko ko. ano? Mo 10,000 ha. 10. Wamo kay tag 100 agang butang. Itudo na. Mer, Tabang. mer. Wa bay sa inyo bang danang Pundo ba mer? kwarta no. Pipilam na kwartaan. Lagi ta gilang tugian kuno na nilan ni Uy, ka na bang bayad sa Ay nga mo kasi Isko nga di maapil. Pilang din na pa dito. Sama na ako rin takadlaw. May tangado kong gudan eh. Ano mo na may presyo. Uy, ginoo ko. May presyo na nga ana. Di naman na ginoo. Di na naman kamo yang yung gana. Kaya mo Oo, lagi na orang sa jupa na. Mahala mo ng 3 mil, oy. Ina ay panamitan. Panamitan na ay ka ba yung magian. si Mer na. Mer na. Sa uban niya mga Na tinuod lagi day. mga baga na ko nung sa gawong. Sa iyang magmagan. Ako anong naman ko di ba bayad? Sa pangadi. In. Mga di unsa ang simbahan dito. Dili sa simbahan. Lain na. Alad na. 2.5 ang oras. 2.5 ang oras. Bayad. Bayad na. Inuras. Bayad ang minsan. Mga oras kay pipiput men. Andar na po akong uso. Sa kaandar eh. Sa pila na. Litro-litro. Kuanis Kalata. ka, 1950 kay dihatang nila na rin 2,050 man eh kay man ako ba na pamangkata kay parang 3 minutes kapin. Ag 100 akong gibilin og butang ni sa ila nanay. Wala sila bilin og butang nito. 1950 man eh. Ato anay butang sa ito pa Ikaw kumutan na day. O ko pinang. Ikaw hoy bis sa palis kay Anong palis man nga agmisa? kay Di agi basihan day kay gabi pa man. Dili na, pwede mausob. sa tulo man kaadlaw bitaw ako Ang sa effective sa Ako'y usob, anak. kuan ni Dr. Sumira kay mamo ko nutoy sundon. sa Sigon kulinarya. si tata. Pili mo kanto na yung kanong po. Di pa. Ay, halo ka kay mga hitong ambulansya. Ha? Sa oras nga na may ilang buwan na to. Sa kay misakan pagkagabikan. Kani oras. Launa. Kalata. Dahil magkukub na ay magkukub. Pwede man siguro nagataon. Kudan ito bitaw sila parilando. Na kana kung magluto og para Niya Ang madong ag si Kuan ng kondo sinong kuro si nung nador. Nador. Kaywan, si Yuyo kaywa naman. Hoy tigdum sa ang luto mo ipalit. Ako sa man ang mga kwarta ipalit nagluto unon. Dili. Oo, ipalit mo. Tulo ba yung order nga karne tulo ka kilo? Ang adso. Tulo doon. Ikaw na mo. Ikaw na ibahala. Ikaw na mag-budget sa Oo, ikaw na mag-budget na mo. Kung saan na rin mo. Okay. Ikaw na To ha man ko ina sa Tong. edad ko. So, yung pangalan na. Ay, ang
500 punta nung ang bilhin kay 360 na to. Pero ka lang padagan-dagan. Kandila na anak. Kalang dagan-dagan. Kadapon kandila sa Hindi na. Ako'y mudagan, way problema. Gasolina motor. Kalipat nung palit. Kalipat palit unda ka bang Ha? alam mo kay lang na yung Brian ito na punta na rin Paano ba dun nasa ano ang pagkakulang ng pangadji? mo nga asa man tamo palit na matugtong nakalipat mo bunda kanom pa rin ng Ah. Lag dadat. kuan ra indungan Maputulan na. agree ko na Brian kang nanay Nyara. indungan ko naman edited ko Dili ka ng kwarta, bakit ka ipalit? Ikaw na yung oh ano. na si mga budget Oo. Sa suba na kayo. kung sa kanay mong pala kape Agad itong nabilin dito. Pelitson. Ah, Pelitson. Unsa Ikaw na ikaw na yung bala niya. gamiton ini katapos naman. Ramo pa na pa man ko ano mo. Hindi mo na. Auto gani gamitin. pansit pwede na po di mo kami ihaw kang baboy wa kay haon mo ihaw ka Mo gani hunaw-naon. Oh, yun ka mga Mo gani hunaw-naon. Unsa kay di man tudugay dari mo. Agtik ha. lang tanggos to. Tanggos to pa. Agtik ka. eh naka 40 ka mo balik kay mo may idang pa na Atlanta City ba Atlanta City Amo na ni ako bon kay ko. Doktor may kuan. Ako rin ka. sa naman parang tas anak Ngana. Kana. Rin ka na. pera nang Pila man eh. 1950 1,950? oh 1950 Kumoy ragi lang ko. Wala hindi matutusan. ako Lag. Pero tama mo kay kwaon nun. papay Ikaw ko may kapig mo budget pa to na. pa man katagaguban ihatod ra ko tong nang marindan ni una na Eh, mo muna ako Ikaw dak na ko lang mo. today. Undang kasi. Hindi man. Ikaw mo muna na na. Di mo palapig. Huwag inom. Way inom. Ako'y magbuot, way inom. Way inom. Way inom ha. Ako yung bangil ng inom. Ha? Kapiso mo na ho. Dili kay magaling mo gabi kay inom nila. Papa man ko karon na ako. Way inom. sila magtimpla kayo Si Manong no yung budget ani. Dili. Ikaw. Oh. Bana sa naman kay na. To mga po na to eh. Ang tanawon tong pila tong nabilin kay dami sa gihatag. Ako kakulitan hinya. nakahandog ako kahapon ka 1,040 dala pa naman to dapo kang man din ba pala ka man din pila mang ida Pakiglibo mo to isa. 2,000 de pud ka pinakahapon ang mga edad dito mi Usa kay nakuha ano po Wami to. ka kuan dato nga igagaw ni kuan kaway mga tao sa Sa kuto. wala lagi problema sa interior kanang juta nga lugnan og kanang Adto ra man na sa kuang tatay ko. Ayaw. Ayaw ng problema sa yuta. Kaya ang yuta ilo ko nga nila. Anong yuta ilo ko na. Ay may mga kandila, duha na kandila nga. Iho ka kuan da kay si Roberto si Maricel. Ikaw mo budget na. Ikaw mo budget. pila ka gabi ikaw Oo. mo dadan eh. Una-una mo. Una-una mo. Ang ibiling man Sa dapat sa gabi eh. No, pananglitan mo ni na ko naglubong ni. Ni kuan ikaw na po'y mukubot ani. Dapat sa gabi eh. Dapat sa gabi eh. Dapat sa gabi eh. Kaya hoy bis mo ganino mo.